Wala man na mag-record. Ha? Wasn't record. Oh. CZ TS2 Tactical Sports. Atong testingan og makaigo ba tayo? Ayaw ba na pusilan? Oh, fuck me. That really hurt. Pwede kay Kuan. I do. Gabot to, oy. Go man. Buto murag teenager buto. Sakita, oy. Kusog mo buto. Nakaigo magkas. Pana ka to. Ay, go. Apen. Wato ko na ha. Ayog pusil. Mari ko. Ha? Okay. Igo man. 2, 4, 6, 8, 10. Yep. Ah, baka na. 25 meters may maximum dito. Mm. Hmm. Oh, good. Yeah, all good. Let's see. It's not bad. 25 meters. Could have been better if I'm a good shooter. Not a very good shooter, so that's not bad. I think. Kusuga ato eh. Huwag ka magbutang ng kuhan. Naamon ko. Murag na oram na akong kapan. Dili ni mao. Vinegar ko an tapos. Add it. 2, 4, 6, 8, Kare ay kita. Marang ka. 10 ako. Sakto na. Lahat na lang sa uban. Sa'yo pag-ingan? Wala. Muna mo dadatong taga-dadatong usagan na. Nasod man tanan. Daig-dak. Nasa ilain pagkaluto dayo ka nang murag ibutangan og mga kanon ba niya. Ilang di ko andak dito ko nakakaon sa hard puti. Birthday. Mas gusto ko katong roast duck lang. Ana. Tong pula ba? Ha. Top 1. Ang halik kog utang. Karon ako dito. Igo man. Ha? Igo man. Nasod ang Pagkupot tulo. na. Pila man nakabok bala na eh. Nasod dito sa babaw. Pupot man na ko. Nya after event sa tunga. Para sa ibabaw na. Naa sa babaw na sa tunga. Pero sa tunga na ako ba? Ate parang gilibutan naging target. Ah, palibot target. Wagi may go ang tunga. Isirkuluhan ni noon. Liso na na buhato. Kaya ko kuhan sa Kadua. ubos sa tunga sa left. Hindi ko kita. Ayaw kita no eh. Ha? Naa? Naamos bulsa ay good luck biyang mo kita. Mau ba? Duha ay gawas. Alahig ang goal na doon. Kaya kabog ka sa busay. Hawa daw.
Palitan niya tapos Bianca yung anak. Ah, dili ko. Mawasagiingon. Dili ko. Salamat. Dili ko. Among suwayan aron malingaw kuno ko. Isa, Ah, ay, ta. atong suwayan dito ha. Atong Right. matag mo nga Christmas present ha. Ito lang. Na. Ah, kung tanaw no, diri man ko nagtanaw. Baon niya. Bantogra. Sa igo do. Ay, sorry. O, kana, nagkasak. This one niya. Ako pananaw, dito mas ubos. Okay Oh, na de, kaya. wa di ko kita. Agtang oh. Dako ba yung agtang diyo. Oh, de. Okay na kaya na. Vortex pagkuhan. Mura mag parihara ka mahal ang scope na sa rifle. That's nice. Listen eh, Anschutz. What is it, 22? 20. Oh, 22. Mm. Kuy daghana na yun. With the Plano vortex. siya atong mapalit na sa atong sudlanan nga. Ang sudlanan kuno nga daghang masod, iya tingkon iyahang mga pistola kanan. Di kuno kana Di ko Tapos amo, tigaya to niya. ligid pa man din. Ligid ba? goray lang. Wala pa tayo sudlanan. Alright. His second shoot. Aim. Okay na na? Mm. Wala ni pisliton dili? Now, ready to fire. Binuang. Hey, binuang. Straight pa yung kamot. And then another. Imong arm ba? Ayaw. Usab. Wow, automatic na to. Okay na. It's really... Ata eh. Sakto na tayo magpupot pilmero. Ba. Anak na rin usab ah. Di, ikupot diha. Ano? There. And then, finger there. Ito ba? Asa na ka padong? I-check na to niya. I think so. Di ko kakita na. Libot-libot man. Manurog bagi ka. Kuro-kuro, gabi na, tiguang na. Padong. Baka pa tayo. Ari man ko mo tanaw. Kaya siya. Oh, hindi. Oh, pero ipasod na niya masyado eh. Patos to nga, and then align sa target. Shoot the black one. Sige, until magawas ng kuhan. Bago sana dong. Yeah, black one. Yeah. Bisa maghatod ana. Okay. Ayan na, napanay kuhan. Just pull it hard. Okay, shoot. Kamo? Still got one more there, I think. Keep going. Still got. Wala na. Stuck na sad. Right. Yeah, That's it. that's it. It stays open. That's it. Like out. Check. Sakit ako. Oh. What's I feeling? What a feeling? What a feeling. Toyota. Alright. Kato nga ako mate. Second round. Kaigo ba nis Carnero? How you do this with that? Just press that one down. Good down. Okay, that's ready to fire. Don't put your finger in the thing yet. That way? Hmm. Alright. Carnero. Kung laya yung tirahan. Rabbit ito. Ayaw give point. Ha? Wala man. Kanang dool. I am doing it. Oh, mo na? Pero ka na rin, day. Kataro nagbarog na maitom ba? Sabi? Oh, naganan po. Too low. Bihaya. Too low. Hmm. Da. What happened? Probably too high. Teka. Ah.
ito? Ay naman, Dad. Pero sa Ayan. Ay, go, eh. Too high, too high. Ba, ang Too rapid high. di ay. Hmm. Parang ako magikuan. Sige. Too low. Tapos kinalayan nga. Close. Kapit maagtang. Go. tugtog pa. Oh, layo. Ah. Hurot mang napo kabala mag-out. Okay. Anday ko na yung manok. Layo. Magin matarog ang karnero. Di man ma. Ay, ako magikuan. Side. Ang gabi. Way labot man. Sige daw. Kang Jerry ng usanoy ka ng kanding. Isa ba na? Karniro. Ah! May sipyat. Too high. Too high, Dad. Yeah! Igo na. Naigo na. Awanan karnero. Igo na karniro. Ah, muna. Ano sa'yo mong igo na? Sa ingon na. Dako. Ah, igo. I'll try to hit that dako. Okay. Still got bullet. Get bullet. I'll try to. Ito na yung pamalik ko. Kira ka. Kana lang bagting. Paubos sa gamay siya may yang kuan wala na. Fuck. All right. Igo ba? Behaya. Igo daw wala. Nahala mo bagting. Dong. Okay. Ako nga na siya. Asa? Yeah, I think so. Hit the kuan katong Sa bigo ng cross. karnero next to it. Ah, sa cross. Oh, balintang. Kanang baboy. Kagamay anang babuya. Okay. Panay bala, reload. Bala pisti. Tayo pa sa si Neneng po. Neneng on fire. Dili man ko kita sa With Anschutz. asa ang cross dong. Brand new competition Atlas gamay rifle. mata. Kana lang mga kuan, langga amay dak. Ang pag-adjust sa kuan scope, Ang dak. asang kuan. Taon sa nako asa na. Kadungog Ang angkay da ang sagbot may ako makita. Eh, Asang lungag. i-atras ang stand. Ana, Ayaw, ikaw may adjust ang pusil may i-atras na nagamay. ang sagbot man. Bitara pa daw ni magamay. It's either kaya adjust in and out imong mata para makuha ni mong asa gyud. Bana-banaan na, tirahin na niya. Di ko na kay kustalan. Yung luya. Naradong. Sige. Okay. Pa, tita. O sa may mga igon. Dak. Tara. Oh. Oh, bamli, sigurado to. Oh. Oh. O, saan to? Gisayt to di mo? Decide. Oh, di, sundi. Patay dire. Sama gid na. Napanay baladong. Napanay daghan. Panik. Kuhan ay kuhan sa. Ah, tarong nga sa. Ikak. Itak. Eh, Ah, mao day makaigo ka kay mo day iingon ana. Mag. Ato. Idog hit dito di man. Kau na din magasin eh. Nakita Ito na. ang competition na. Asa ni na? Muna nangita jud ko asa nako tan-awon kay magpataka ka. Dali. Oh. Dali. Di ba din nakita? Tanawa sa tong wabay nagpaingon. Oo. Kaya nagbarog eh. Dagko. Kana lang dagko uha na. Tara. Oh, bagting man, igo to. Huwag lang matumba. Mana duha lang. Ha? Duha ra katira, surrender man. Oh. Hmm. Tumungon jud ay siya.
Kaigo dahil dong ay ang kakuan nga di lang matumong anang kuros. Itong kuhan. Itong na orange dito. Oh. Orange. 50 meters. 52. Buslot naman. Anak mo bungkag. Oh, di nang bungkag kay clay na na. Usbi ka daw kay pasikuan. Halimyaw ko da. No, May kay di kayo sipa dong ba? Ha? Dili kay sipa katulagin sa babay dito dong oh naghapa dong. Doon ko kay videohan ako sila dong. Pagbuto dong basta murabungkag akong utok ni dagan ko dito. Pasig 308 to. Pinaana kaya ipakita ni Jima dong. Ah. Ipakita. Pala nagkupot din be. Ang ako kuan may discount good. Ipakita na kung Lesa Jima gatag. dong kay Kupot ya mag-test nag-record nga. nagka hapa-hapa man dong pagbuto lagpot man ko ko Jim may jugwa pa ka nakatubag day kay ultimo ikaw mo namati sa video call. Depende sa kaliber, kung takong kaliber. Udi ko kayo dong sa babay. Ay ako ipakiton siya ba kay ang attire good nagsayal man good nga bukad. kanila. Naman kay ingon ani dong imo pa kung kuanan ani dong mao pa gamit og video ba pero de ko kay bawo mo ko anong kung saon gan hapit na ra ba malubat ato bangon ko ning igsoon ah ah Thanks, Dario. Alright, thank you. Next guys. Alright, catch you next time. Alright.